Gitinguha sa dakbayan sa Davao nga mapalambo ang urban agriculture ug maduso ang masimsog nga panginabuhi. Padayon nga giablihan sa City Agriculture's Office ang ilang urban gardening sa Marfori Community Garden alang sa publiko. Ang maong lugar dili lamang usa ka garden kundi usa-usab ka learning site diin makakaton ang mga bisita sa mga teknik sa urban gardening. Atong pagabuhaton karon ang pagtanom gamit ang recyclable nga plastic. So kung tanaw na to rin, naani siya yung mga bangag diri para diha moagi ang tubig kung matubigan siya. Pero diri wala siya kay aron mapundo pa ang tubig diri kutob. No, kay aron mo stay pa ang tubig ilabi na panahon sa tag-init. So mao na ni ang gibutang nato no nga katamnan naanda diri ang garden soil, organic fertilizer ug ang carbonized rice hull. Gitudlo din niya ang epektibong pagtanom sa gulay, prutas ug ubang tanom bisan sa gagmay espasyo sa mas balkonahe, atop ug mga container gardens. So ang waste nato sa garden tungod kay organic ni siya nga pag-amuma. So safe kaayo po ni siya nga gam-o na to nga fertilizer. So mao nang ibutangan na to og vermiworm aron mahimo siyang vermicompost ug mao na ni siya karon ang resulta. Nindot na kaayo ato pa nang ayagon aron kana siya ma-pure gyud nga vermicast. Gawa sa mga leksyon sa pagtanom, mahimo usab nga makatagamtam ang mga bisita sa malinawon ug presko nga palibot. Daghang mga tanom nga ornamental ug grayan ang makita dinhi nga perfect bonding alang sa pamilya, estudyante ug bisan kinsa nga gustong magpa-relax. Diri sa Marfori Garden, no, pwede ta diri makaari aron makarelax, makatuon kay andam ang ato ang mga kaubanan mo tudlo kung kinsa tong interesado nga motuon sa pagtanom, sa pag-harvest ug sa pagdumala ug pag-atiman sa mga gulay. Usa sa makapadani sa maong garden kay mao ang fruit picking. Ang mga bisita pwede maka-experience sa pagpamuo o fruit picking sa mga gulay ug prutas panahon sa team harvest. Kini usa ka makalingaw ug educational nga experience ilabi na alang sa mga kabatan-unan nga gustong masayran tiyong giun sa pagtubo o pag-atiman sa mga tanom nga ilang ginakaon matag adlaw. Dapat jud harveston na to ang talong nga dili pa siya gulang. Dapat sa tama siya nga pangidaron kay aron dili gahi ang iyahang liso at the same time ganahan mo mukaon. So ato lang siyang guntingon aron dili siya daot ang iyahang pungango or ang iyaha diri dapitam. Ang atong abot diri nga gulay ato ning gipanghatag ngadto sa CSWDO nga mga centers aron ang ato ang mga kaigsuonan nga naa diha naga-maintain, nagapuyo, makakaon sila og presko og luwas sa kadaot nga mga gulay. Ilauman sa kagro nga mas daghang dabuhanyo ang maingganyo sa pagtanom sa ilang kaugalingong panimalay ug masabtan ang importansya sa agrikultura bisan pa sa urban nga kahimtang sa dakbayan. Pwede lang mo kontak sa atong opisina na atay FB page sa ato ang City Agri Office nga mo message mo kung gusto mo bisita sa ato ang garden. Welcome mo gikan sa Lunes ngadto sa Biyernes alas 8 ngadto sa alas 5 sa hapon. Ikinahanglan lang nato nga magpasabot ta aron maandaman namo ang gusto ninyong patunan kung panahon nga kamo mo bisita sa ato ang garden. Ikalipay namog dako nga kamo among alagaran tungod kay kini para man sa tanang katawhan. Para sa Maniw Davao, ko si Lawrence Igloria.